Maayong adlaw kaninyo dinha sa BJMP. Nalipay kog dako nga kita nagkauban gihapon. Nagapasalamat ako sa nagkanta karon nga ga-offer og kanta, ga-offer og halad pinaagi sa kanta. Si Roy Paco, si Blue, si Isoy. Daghang salamat sa inyong gikanta. Sa dili pa kita magsugod, magampo kita. Atong hangyon ang atong Ginoo nga magauban kanato. Kay siya ang tinuod nga teacher nato. Ako mitabang lang ako. So atong iduko ang atong ulo ug ipiyong ang atong mga mata aron nga hangyoon nato ang Ginoo nga magauban kanato karon. Magampo kita. Labing gamhanan nga amahan. Aniya gihapon kami sa imong atubangan. Aron mangayo og tabang nga hinaot paunta nga ang imong pulong makasulod sa among kasing-kasing. Hinaot paunta nga among makita ang atong Ginoong nga si Jesucristo, Lord. Ginoo, nagapasalamat usab ako sa mga tao nga niya karon dinhi nga naminaw. Among giangkon nga wala kami mahimo kundili ikaw ang magatudlo kanamo. Nga ikaw magahikap sa among kasing-kasing, Lord. Nga ikaw ang magasulod kay misaad ka nga kung amo kang imbitahon nga mosulod sa among kinabuhi, ikaw mosulod og makahatag og kalipay, makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. So, sa akong giingon na, daghang salamat sa pagkanta. Akong gilantaw ang unsay mensahe sa kanta. Sa inyong kanta karon. Kini gikanta ni Basil Valdez. Lift up your hands. Usa sa mga linya miingon nga, life is not too bad, my friend. Ang kinabuhi, it's not too bad kung naa ang Dios nagauban kanimo. If you believe there is someone, kinsa maning someone who walks through life with you, adunay maglakaw uban kanimo. You'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart. So reach out. Imbitahon ang Ginoo ug abrihan ang kasing-kasing. Kay mao nay gusto sa atong Ginoo nga ato siyang imbitahon nga mosulod sa atong kasing-kasing. Mingon si Valdez, lift up your hands to God and He will show you the way. And He will show you the way. He said, cast your burden upon me. Ang atong mga problema atong ihatag sa iya. Kung gigutom kita sa pulong sa Ginoo, atong ihatag ang problema sa atong Ginoong Jesucristo. Those who are heavily laden, come to me and I'll give you rest. Gwapo kayo. Hinaot po nga kung makapauli ko someday nga ako ning madungog gihapon. Daghang salamat sa inyong pagkanta. Kini nakahatag og dakong kalipay nako. Labi na ang mga tao nga nagahatag og testimonyo sa usang semana. Ang akong asawa nakahilak sa unsay nahitabo din sa BJMP. Dili tungod nako kundi tungod ang Ginoo nagauban kaninyo, nagasulod sa kasing-kasing. So sa dili pa kita magsugod kita, kadaghanan sa itong practices mao nga mag-review. Kinsay gasulat sa Juan? Si Juan Bautista ba o si Juan nga disipulo sa atong Ginoong Jesucristo? Ang disipulo. Unsa may purpose, unsa may katuyuan nga iya kini gisulat nga itong mabaw-an karon. Gisulat ni 2000 na katuig karon. O kini it is still relevant for us para gyapon ni kanatong tanan. Kay daghang wala mahibalo kung kinsa si Jesus.
Mao ni tuyo nganong gisulat ni Juan. Para gusto natong mahibawan sa kapitulo Juan, kapitulo 20, versikulo 31. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Misayas. Ang Misayas buti pasabot manluluwas. Ang anak sa Dios o pinaagi sa maong pagtuo, sa atong pagtuo. Makabaton kamo o kinabuhi diha sa iyang ngalan. So gusto niyang mahibawan nato, gusto gud ni Juan nga kita adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ang giingon ni Juan niini kining kinabuhi. Duha ka klaseng kinabuhi, kining kinabuhi nato karon dinhi sa kalibutan o ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao na giingon niya nga kita makabaton kita pinaagi sa ngalan ni Hesus lamang makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. Further review. Unsa may nahibawan pa nato mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Kay mao ni gusto ni Juan nga mahibawan nato kung sino si Hesus, kung kinsa si Hesus. Sa atong nahibawan, siya ang pulong, chapter 1. O ang pulong nahimong tao. O kining pulong existed. So wala pa si Jesus. So wala pa buhat ang kalibutan, dinha na ang pulong. O ang pulong maong Ginoo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, dinha na si Jesus. Walay sinugdanan o walay katapusan ang atong Ginoong Kristo. Makaayo og mga sakit. Makita niya ang sulod sa kasing-kasing. Pareha sa Samaritan woman, katong babae dito sa Atabay. Nahibawan niya nga ang iyang kalipay sa kinabuhi. Nangita siya og katagbawan sa iyang kinabuhi, daghan siya relasyon. Apan wala niya nakuha ni. Nakita ni Jesus kung kinsa ning tawhana. Ikaw ug ako usab. Makita niya kung unsay sulod sa atong kasing-kasing. Siya ang naghatag og kinabuhing walay katapusan. Siya mahigugmaon og bisan unsa kadako sa atong sala. Siya andam nga mopasaylo kung kita muduol kaniya. So walay paglangay-langay, magsugod kita atong humanon. We will try to finish chapter 6. Sulay na ito ang Human chapter 6. So, magsugod kita sa versikulo 22. Sa pagkasunod adlaw, ang mga tao nga nagpabilin sa tabok sa lanaw, nakakita nga usara ka sakayan ang nahabilin didto. Kay sa atong nahibawan na, daghang kaayong misunod sa atong Ginoong Kristo tungod sa pagkaon. Pila kalibong gipakaon niya, 5 lang kapan og 2 ka bulad. O pila kalibo, siguro 15 o 20 kalibo. So mga tao believe sa iya. Sige siyang gipangita. Apan, unsa man siguro tuyo nini mga tawhana. Hinoon, dito'y ubang sakayan gikan sa Tiberias nga nanunggo do sa dapit. Diin ang mga tao mikaon sa pan tapos makapasalamat ang Ginoo. Versikulo 24. Sa pagkamatikod sa mga tao nga wala dito si Jesus o ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. So gipangita nila si Jesus. Unsa man siguro tuyo nila sa atong Ginoong Kristo. Ikaw ako usab atong pangitaon ang atong Ginoo. Daghang mga taong nangita sa atong unsa sa atong Ginoong Kristo apan unsa may tuyo nila nga nangita sila. Versikulo 25. Sa nakita na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Oh, gusto nang musulti si Jesus kung unsay sulod sa iyang kasing-kasing o unsay iyang pagtanaw nining mga kalibong mga tao. Mingon si Jesus, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako. Dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong gihimo. Unsa man di ay, kun dili
tungod kay nakakaon man kamo sa pan ug nangabusog. Nakita ni Jesus nga kining mga tawhana nga misunod kaniya mabaw lang kaayo. Kay ang ilang pagsunod self-interest sa kaugalingon lang nila nga naa sila'y makuha sa atong Ginoong Hesus. Wala sila'y tinguha nga mag-alagad nga mapasaylo ang ilang sala. Kay sila mituuman nga sila ang mga pinili. So wala nila ni nahuna-una. Ang ilaha tungod siguro sa kagutom, gusto nila ang Ginoong Kristo. Na sila interest. Di ba usay kita usab ingon ana? Na ibang mga tao nga mupalit og ticket sa sweepstake. Mag-ampo muna sila sa Ginoo kay gustong makadaog. Interest nila nga sila lang kaugalingon nga madato sila. Ang atong Ginoong Kristo dili gusto nga musunod kaniya tungod kay naa kay makuha nga mawala imong problema. Apan ang pinaka-importante nga gusto niya nga siya makasulod sa imong kasing-kasing. Sumingin sa kamo, mga libok ka mga tao, tungod lang kay gusto mo makakaon. Versikulo 27. Mingon siya, ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot. So duha ka klase ang pagkaon dinhi nga atong masabtan. Kanang pagkaon dinhi sa yuta, panitag mais, humay, tinulang isda, inununan, kalamunggay, mo na'y buti pasabot. Ang usa-usab nga pagkaon mo nang espirituhanon. So duha ka klase bantayan nato ni. Ang usang pagkaon dali lang madaot. Siguro pag mag duha o tulo ka adlaw nga wala sa refrigerator, madaot. Pero kining usang pagkaon nga gisugutan sa atong Ginoo, mao ni kinabuhi nga walay katapusan. Otro na ko ang versikulo 27. Miingon si Jesus, ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madaot, kundili sa pagkaon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Sumiingon siya nga ang iyang gisulti may tungod na espirituhanon nga pagkaon. Mulungtad nga to sa kinabuhing walay katapusan. So importante kaayo kining giingon niya nga pagkaon. Kining pagkaona unsa man ihatag kaninyo sa anak sa tawo. Kinsa man ning anak sa tawo? Sa akong giingon ninyo sa Daniel chapter 7 sa Old Testament, mo nay nagsugod ang pulong nga anak sa tao. Sobra sa 50 ka pulong nga anak sa tao sa New Testament. O miingon si Jesus, siya ang anak sa tao. Dina sa Daniel chapter 7, kining anak sa tao, daghang pila ka milyon ang nagsimba niya. Sumingon siya ang anak sa tao. Kung kinsa to'y tua dito sa Daniel chapter 7, siya na. Sa wala pa siya na tao din sa kalibutan. Kinsay maghatag sa pagkaon sa anak sa tao? Kining pagkaon ihatag kaninyo sa anak sa tao. Kinsay mohatag sa kinabuhi nga walay katapusan? Ang atong Ginoong Kristo. Kay anak kaniya ang pag-uyon sa Dios nga Amahan. Naa kaniya. May uyon ang Dios nga Amahan nga siya ang maghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. 28. Bosa gipangutana nila siya, kining pila ka libo gipangutana si Jesus. Unsa may among buhaton aron pagtuman sa mga ipabuhat sa Dios? Unsa may buhaton? Works. Kay kini sila naanad ni sila. Nga para malipay ang Ginoo, daghan silang buhaton. Sige silang magsimba. Sige sila magbasa aron nga malipay ang Ginoo. Sa akong giingon na ang balaod na ilang gisunod mga sobra sa 500 aron nga malipay ang Ginoo. So ilang gipungutan na si Jesus unsa man.
Kay miingon sila, ambot nilang pasabot nga sila ilaning gisunod. Si Jesus mitubag. Miingon ba si Jesus nga magbinutan lang mo? Dili, versikulo 29, ang bulaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, unsa man, mao nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Kinsa may iyang gipadala sa amahan, nga mo ani din miani din he. Ikaw ako na balo nga si Kristo. Nga mutuo, unsa may bot ipasabot nga mutuo. Bot ang mutuo, musalig, musandig, pareha lang na. Nga mutuo kita, nga si Jesus gikan sa langit, ug iyang gihatag ang iyang lawas, ang iyang dugo, aron nga kita mabayran sa atong mga sala. Ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, maunay giingon nga mutuo mo. Dili mo mutuo sa inyong relihiyon nga mo'y makapaluwas. Kundi mutuo mo sa atong Ginoong Hesukristo kung unsay iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Sa versikulo 30, nangutana kining pila ka libo ka tawo. Sila unsa may versikulo 30, sila mitubag kining mga tawhana. Unsa may milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo. So sa ilang pagkaon nga pila ka libong nakakaon sa 5 ka pan ug 2 ka isda, wala gyapon sila motuon. Nangita gyapon sila lain nga milagro. Unsa man sigurong milagro nga ilang gusto. Kay kini sila naadad ni sila milagro. Kang ilang kagikanan nakakita og milagro. So ila po ning gilantaw kung pariha ba ni siya. Kay katong gihatag nga milagro sa ilang kagikanan, mituo gid sila nga ang Ginoo ang gahatag sa milagro. Unsa man siguro ning milagro. So nangita sila og milagro. 31 versikulo 31. Ang among mga katigulangan miingon sila, nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silag pan gikan sa langit. Kini akong istorya nimo ang historical background. Ako na ning naingon ninyo kadali, pero 1,300 sa wala pa atong Ginoong Hesukristo, ang mga Hudiyo, mga Hebrehanon, dito sa Ehipto nahimong ulipon. O gikuha sila, ang nagkuha nila, gisugo sa Ginoo si Moises. So, gikuha nila ning pila ka milyon ka tawo. Sa 40 ka tuig, naglakaw-lakaw sila sa disyerto tungod kay gahing ulo nila. Unsa may lang kanon sa disyerto? Wala may pagkaon. Init, dakang balas, makaon ba ng balas? Dili ang Ginoo ga-provide, gahatag og pagkaon. Ang ilang giingon, mao na ngalan mana. Mana gikan sa langit. Mura ni siya og pancake. Mura ni siya hot cake, gamay-gamay hot cake. Og kada adlaw hatagan sila og hot cake gikan sa langit. Mao ni gingong mana. So miingon sila nga mao toy milagro. Magkaon ni siyang sumala gigayod sa kasulatan, so naa ni sa Old Testament. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo. Dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan. Ang ilang leader si Moises, abi nila si Moises. Mingon si Jesus, dili. Sultihan ko kamo, dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. So, karon miingon si Jesus ang gahatag dito sa pan, sa supas, nga kada adlaw ang amahan. Pero unsa may giyon niya karon? Ang tinuod katong pan nga ilang gikaon, sa usa ka adlaw madaot lang dayon to, mahurot. Nangamatay man pud sila. Pero miingon si Jesucristo na karon, miingon siya, ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Miingon siya, naay tinuod nga pan nga gikan sa langit.
Maunay ihatag niya. Maunay milagro nga ihatag. Kay ang pan, niingon si Jesus sa versikulo 33, kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya. Gi-explicar na niya kung unsa ning pan nga gihatag sa Ginoo gikan sa langit. Nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit og naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Kinsa maning pan karon nga giingon ni Jesus nga nanaog siya gikan sa langit. Unsa may iyang trabaho? Ang trabaho niya og maghatag og kinabuhi sa kalibutan. Siya ang maghatag og kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sa akong giingon ninyo, duha ka klaseng kinabuhi. Kinabuhi na dinhi sa kalibutan og kinabuhi nga walay katapusan. So miingon siya, ang Ginoo gahatag kanang pan. Ang buti pasabot siya. Versikulo 34, sila mingon kaniya, Sir, hatagi kami kanunay niya ng maong pan. Wala sila makasabot. Dili ba pareha po sa Samaritan woman, katong babae, nga 5 ang boyfriend, 5 ang bana, ug naapay boyfriend? Mingon si Jesus, hatagan ka nako og tubig nga maoy source, tinubdan sa kinabuhi nga walay katapusan. Mingon siya, hataga kog tubig, para dili na ko magkabo dinhi. Ang buti pasabot ni Jesus, ang tubig, siya ang tubig nga makahatag o walay katapusan. Example lang ang tubig. Karon ang example usab, ang tinapay nga makahatag o kinabuhi nga walay katapusan. Ang usat, siya ang tubig, karon siya ang tinapay, siya ang supas. Versikulo 35. Gisultihan ko na kamo, as Jesus min kanila, ako, versikulo 35, giklaro ni Jesus. Si Jesus mingon, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili na gayud gutomon, og ang mutuo kanako dili gayud uhawon. See? Lisod-lisod ang giingon sa atong Ginoong Kristo. Kung kinsa toy ang muduol kaniya, siya ang naghatag kinabuhi. O kinsa tong muari, muadto ni Jesus. So nagpaabot siya. Kanako dili gayud gutumon. Kung kita muadto ta ni Kristo, dili kita gutumon. O ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Gisultihan ko na kamo nga nakakita na kamo kanako apan wala kamo mutuo. Unbelief, wala sila pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako. Og ang muari kanako dili gayud isalikway. Kay nanawag ako gikan sa langit, versikulo 38. Gikan siya sa langit. Dili aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundili aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Kinsa may nagpadala sa Ginoong anak? Ang amahan. Kinsa may nagpakamatay dito sa Kalbaryo para nga kita malukat? Ang atong Ginoong Kristo. Kini maong kabubuton nga nagpadala kanako, nga dili ako kawadan og bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Adunay seguridad kung kinsa toy gihatag sa Ginoo, dili mawala. Inunua, banhawon ko sila. Silag tanan sa katapusang adlaw. So, si Jesus ang responsable nga banhawon kitang tanan. Kanang adlaw nga moabot, siya ang mubanhaw sa patay. Kini maong kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawadan o bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Hinunua, banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Versikulo 40, kay buot sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak, ang tanan nga makakita sa anak,
og mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Og banhawon ko sila sa katapusan nga adlaw. So gibalik-balik niya nga siya ang magbanhaw sa katapusan nga adlaw. Ang mga tao nagbagulbol batok kaniya kay miingon man siya, ako ang pan nga gikan sa langit. Miingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o ginahan? Busa, nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit. So dili sila makatuo. Bisag daghang mga Filipino usab nga mituo nga si Jesus na tao lang sa niadtong Christmas Day. Apan ang tinuod sa wala pa ang Christmas, sa wala pa dinhi sa kalibutan, di na siya sa langit. 33 lang katuig siya dinhi. Siya walay sinugdanan ug walay katapusan. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagolbol. Walay makaari kanako gawas kon ang akong amahan nga nagpadala kanako maoy mupaduol kaniya ngari kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. So kinsa may responsable nga mupaduol kita sa atong Ginoong Jesucristo? Ang amahan. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tawo tudluan sa Dios. Kinsay magtutudlo di ay nga tinuod ang magtutudlo ang atong Ginoong Amahan. Siya nga gikan sa Dios, maulang ang nakakita sa Amahan. Walay laeng nakakita sa Amahan. Ang atong Ginoong Jesucristo lang. Sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Unsa may itong tuuhan nga kita ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Mao ay nakapalimpyo sa atong sala. Mao na itong sandigan, mao na itong tuuhan. Versikulo 47. Ako sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Mingon siya ang pan nga gahatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan, mikaon sa mana dito sa kamingawan. Bisan pa niini nangamatay gihapon sila. Buti pasabot, ang ilang gikaon dito, kana lang supas nga makahatag o katagbawan, pero katagbawan lang og pila ka oras. Apan, aniya ang pan nga mianhi gikan sa langit. Aron bisan kinsa, mahimong makaon ini og dili mamatay. Ako mao ang pan nga gikan sa langit. Unsa may pasabot niya sa versikulo 50. Apan aniya ang pan nga mianhi gikan sa langit. Ang buti pasabot, siya ang source sa tinuod nga pagkaon. Aron bisan kinsa mahimong mukaon niini dili mamatay. Adunay kinabuhi nga walay katapusan. Unsa may buti pasabot nga mukaon niini. Unsa may buti pasabot niya na. Kanon ba gyud nato ang lawas atong Ginoo? Panaytag si Jesus miingon sa babae nga, ako kang hatagan og tubig. Tubig nga naay kinabuhing walay katapusan. Mingon si Jesus usab karon nga hatagan ka nako pagkaon nga mulungtad og sa hangtod. Mingon siya ang mukaon dili mamatay. Buti pasabot kung aduna kitay relasyon sa atong Ginoo. Kay siya ang maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Kung kita hangyo nato siya nga musulod sa kasing-kasing. Mao nay buti pasabot nga mukaon kita. Mingon siya, ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini dili gayud mamatay. Og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron magbuhi ang kalibutan. Unsa man tong unod nga giingon niya?
Mao tong pagpalansang niya dito sa cross. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Nakahalin kini og mainit nga paglalisay ang mga tao. Dito ni sa sulod sa simbahan nila, naglali sila sa pagkadungog nila niini. Mingon naglibog sila, mingon sila, unsaon man niining tawhana sa paghatag kanato sa ing unod, aron kanon. Wala gyapon sila nakasabot. Dili ba si Nicodemo sa chapter 3, giingnan siya sa atong Ginoong Jesucristo, kinahanglan mataw kapag usab. Mingon si Nicodemos, unsaon man ako pagbalik sa akong inahan? Wala niya nasabta nga miingon nga mataw kapag usab, magbago-bago ang imong paglantaw sa kinabuhi. Ang paglantaw nimo nga ikaw makasulod sa langit, usbon. Kay kamo daghang kamong mga balaod nga inyong gihimo, dili kana ang makaluwas kaninyo. Ngunang mingon si ang atong Ginoo ni Nicodemos, kinahanglan magbago ka, magpakatawo ka pag-usab. Kining pagkatawo gikan sa langit, anothen. Wala kay gihimo kun dili gikan sa langit. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Bisag daghang pong na problema ani kay giingon ni Jesus kung kinsa toy mo inom siyang dugo o mukaon, dili makabaton kinabuhi. Ang buti pasabot na kung dili nato, kung wala kitay relasyon niya, dili kita makahimog, wala kitay kinabuhi nga walay katapusan. Kaya nga akong unod mao ang matuod nga pagkaon, og ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako. So nakasulod, magpabilin kita. Og ako diha kaniya. Mao ni promise. Dili buti pasabot nga kanon nato siya, hay naman siya ron. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako og tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. So ang uban mingon nga si Jesus patay na. Apan dinhi mingon siya mabuhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Bosa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa iyang mga katigulangan og unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon sa kinabuhing walay katapusan. Gisulti kini Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum. Versikulo 6, daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog ni ini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo? Sa versikulo 6. Versikulo 60. Daghan sa iyang mga tinun-an ang nakadungog ni ini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana. Kinsa ba'y makasabot ni ini? Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinunan bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit, makita ninyo ang anak sa tao, siya, nga mukaya balik sa gigikanan. Mabugnaw balang gihapon kamo? Nga ako mukayab muadto sa langit. Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu. So ang naghatag diay nato kinabuhi sa usa ka Kristohanon mao ang Espiritu Santo. Ug dili kini mahimo sa unod sa ato alang. Kay kini gikan ni mao ni giingon didto sa chapter 3 nga kini gikan sa langit. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo,
makabaton ninyo ang espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Siya ang maghatag sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang espiritu usab maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni usa sa mga principle sa Trinity. Apan pipila kaninyo dili manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili motuo, kinsay dili magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pagingon, mao kini gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas sa itugot kini sa Amahan. Walay makaduol ni Jesus kun dili itugot sa Amahan. Tungod niini daghan ang mga tinuan ni Jesus ang mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Daghang mibiya kaniya. Kay nganuman kay mabaw lang kayo ang ilang pagtuo ni Jesus. Nganong mibiya man sila, kay ilang tuyo ni Jesus mao nga makakaon lang sila, self-interest nga naa sila'y makuha. Dili tungod nga moalagad sa atong Ginoong Kristo. Dako kay nung diferensya. Bosa versikulo 67, bosa mingon siya sa 12 katinunan. Og kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Wala. Ana kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. So atong pagbasa nato dinhi siging naay kinabuhi nga walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga miani sa Dios. Ang iyang gipasabot, si Jesus mitubag kanila, dili ba gipili kuman kamong 12 apan yawa ang usa kaninyo. Ang iyang gipasabot mao si Judas nga anak ni Simon Iscariot. Kay si Judas bisan tuod usa sa 12 nagbudhi man kaniya. Adunay akong istorya ninyo nga pila na katuig karon. Giimbita ko dito sa usa ka baryo sa Banog. Akong nagsulti sa kasal. Nag-advise kung unsa nang kasal. Pagkahuman dito, kumbira na. Dinhay mga lechon. So paghalad karon sa lechon sa lamisa, mga tao kuha din sa mga lechon. Ako usab wala ako nagpalupig nila. Kaon pud kog lechon. Kay walay mga lechon namo diri sa Canada, talag sira kayo. Nay maghimo pero may gihapon pero lain yun ang lechon sa tuwa. So ang tanang mga tao mga dito nagkarambula na para makakuha og lechon. Pagkahuman, nabusog na kami. Pagkabusog, dinanay utan. Dinanay kalamunggay nga gihatag. Dinanay monggos. Dinanay humba. Apan kaybalo mo, jutare kay mikaon dito sa kalamunggay, sa alugbati. Kay busog naman sila sa lechon. Wala na nila pansina, wala nila lantawa na. Kay nabusog naman sila. Na-satisfy. Unsay bote pasabot og satisfy. Natagbaw na sila. Natagbaw na kami sa lechon. Munang wala na namo lantawa. Kung unsa pa tong uban, kay mo'y pinaka-importante. Mausap ko na akong paglantaw sa gitulo ni Jesus. Nga kining mga kung naa kanato si Jesucristo, natagbaw na kita sa kinabuhi. Dili na kita mulantaw sa uban. Sa uban nga kahayluan, sa uban nga gihatag dinhi sa kalibutan. Kung kita matagbaw na, si Jesucristo ang makapatagbaw kanato. Kung kay bulumog usa kung matagbaw kita sa kinabuhi, nga satisfied kita nga si Jesucristo naa sa atong kasing-kasing. Dili na kita maglantaw sa atong mga silingan naa sila sakyanan nga kuhaon nato na sila. O wala ako'y kwarta, kuhaon nako. Kay ikaw natagbaw naman. Si Jesucristo lang makatagbaw kanato. Si Jesucristo tungod sa atong natagbaw na niya. Dili na kita hangol sa kinabuhi.
Daghang salamat.